Mayong adlaw mga ka-dear friends. Kininaw sa aming inyong ubos nga lagad nga si Papa Joe. Kumusta? Karong adlaw, lahi na sad nga istorya ang tagantag pagtagad diri sa tuang YouTube channel ang Dear Papa Joe Stories. Nasayo ba mo nga mas mapalambo o mapadugay nato ang atuang YouTube channel kung kamo nga nagtanaw karon makasubscribe? Yes. Please help nga mas mudugay pa nga makahatag og inspirasyon, motivation ug kalingawan ang atuang YouTube channel pinaagi sa inyo ang pag-subscribe sa tuang YouTube channel. And of course, kung nangita mo sa mga daan nato nga mga istorya, inyo sana makaplagan sa katabi with Ate Gems. I-click na lang po ang subscribe button o ang notification button para ma-notify mo sa mga repurpose nato nga mga content nga wala na ninyo makaplagi diri. O kung kamo, ready na mo diha nga mo pada sa inyong kagalingong suwat, ipadalang ka na sa papajoesuperb@gmail.com. Yan, ay kalimot ha. Or i-check ninyo ang video description below kaya na dito ang email ad para makuha agad ninyo ang sakto na email address. Karong adlaw bitaw, murag makarelate ang tanan ani kaning manamin ta. Di ba kung sa amin lang ang refleksyon nato tin-aw kayo. Pero sa tinud nga kinabuhi mahisusama nato bitaw sa sapa nga mabaw, nga nagsagol ang hugaw, nagsagol ang kakusog sa bulog sa tubig o sa binukal nga tubig. Nga di gyud nimo makita og tataw ang imuhang refleksyon. Pero kani bitaw linaw ang tubig, wa maglihok, mas ana nimo makita ang imuhang refleksyon. Mao kana siya nga tuang Tagalog pagtagad karong adlaw. Ang istorya nga pinadaan ni Althea diri sa tuang YouTube channel ang Dear Papa Joe Stories. Kauban, of course, ang inyong alagad nga si Papa Joe. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. Dear Papa Joe, maayong adlaw nimo ug tawagan lang ko og Althea. Taga-dinhira ko sa Visayas. Ang akong pamilya nagpuyo sa syudad. Ang akong papa usa ka engineer ug ang akong mama usa ka maestra. Tulo rami ka managigsuon, si Ate Rose, ako ug nga kumanghod nga si Philip. Sud sa 27 ka tuig na kong exist ni kalibutan na makaingon ko nga proud ko sa pamaagi sa pagpadako sa akong mga ginikanan kanamong managigsuon. Dili tinuod kayo magarbo kay tulo rami nga gipaskwela, pero at least na-provide nila ang mga basic needs labi na gyud sa edukasyon. Kaming tulo ka managigsuon puros mga professional. Akong Ate Rose, manager sa bangko, unya naminyo po siya og engineer. Samtang ako, graduate sa fine arts, unya nga ako manghod nga si Philip, bago ra sad ni graduate og college, unya nakatrabaho dayon sa BPO. So far, kaluoy sa Ginoo, wag gyud akong problema nga niabot sa mo ang pamilya gawas lang sa panagsang health scare sa akong mga parents in which dili malikayan kay nagkaedad naman sila. Aside from ginagmay nga mga trials, wa pa gyud makasuway akong pamilya sa gitawag ta og mga unos sa kinabuhi. Bisan gamay, wa ko magdahom nga ako di ay ang makahatag og dakong pagtayog sa lig-on nga pundasyon sa among pamilya. 2 weeks na ko nag-practice sa mga linya nga ako ang i-intro sa pagsulti nila ni mama ug papa nga nana ko'y uyab. Pila na ba edad nimo? Pangutana pa ni Philip na ako nga kumanghod. 27, tubag ko pa. Kay bawo kung 27 ka, ambot ang pasabot sa akong mangutana nimo nga
katiguang na nimo niya, mahadlok pa ka may bawaan nga nakauyab na ka. So may dautan nga nakauyab naman ka atong Eric sa una. Matod pa ni Philip. Si Philip nga ako manghod may una na kong sultian kay kibaw ko nga di ni makatago og sekreto. Musulti gyud ni siya dayon sa among mga ginikanan. Mas maayo nga makahibaw na silang daan gikan kang Philip para di na ko maproblema unsaon ako pag-approach. Ug tuod man, waabte og pila ka oras giingnan ko sa akong mama nga na naman daw ko uyab. Pero nganong gitago-tago pa man nako. 6 months pa mi ma, sulti ko pa ato kang mama. Oh, okay naman na. Pare adri para to mahimbisan. Matud pa sa akong mama, Papa Joe. Ang akong ginahanay ni sulting nga pabisitaon ng akong uyab. Mas maayo hinoon para di na mi maglalis pirmi ni Samuel kay 5 months na mi nga nag-live-in pero wa kay baw ang akong parents. Naglain magugpuyo niya to kay akong trabuan layo sa among balay. Ug diyang nakauyab mi ni Samuel kasi nabot mi nga magtipo na lang pagpuyo. Kapila na mi maglali si Samuel kay siya hangyo nako nga ipahibaw na sa akong pamilya ang among relasyon. Pero nagpanagan ako tungod sa mga consequences nga di normal para sa ako ang mga parents, Papa Joe. Bahala na ko si outcome. Do or die, ipailayla na nako si Samuel. Niabot ang mga adlaw nga among ikasabutan. Ang unang pagpamisita ni Samuel sa among balay para ma-meet niya ang akong parents and family. Si Mama, Papa, Philip, more na sa balay kay lahi naman og puyo si ate kay minyo naman. So silang tulura ang nashock pagkakita nila kang Samuel. Dili batasan sa akong pamilya ang magbinastos or mo-look down sa katao mo nga ilaharang gitagad ug tinarong si Samuel. Diha ra sila ni react paglakaw ni Samuel. Sa kadaghan nilang gustong isultin nako, wa dayon sila kapangutana mo nga ako nilang silang giunhan. Si parente dito si Samuel na iduha ka anak. Matod ko pa. Pila na may edad ato? Pangutana pa sa akong mama. 51, tubag ko pa. Nakuratan kong taman kay gisukmag sa kong papa ang lamesa. For the first time, nakita na ko si papa nga nangisog, nabutan pa man takayon si papa. Walay libog, and normally si mama maoy yaw-yawan. Nausam ka, Althea? Nabuang ka o nabuta? Singhag pa ni papa. Igo na lang ko ni Duko, Papa Joe. Nagkahigog maayman mi pa. Matod ko pa. For the first time na pud nakadungog ko og namalikas sa ang akong amahan. Binuang naman ang imuhang gugmaha. Kadagan diyan batanon nga no tiguang pa man imong gipunit. Og nisagbat pud ang akong mama. Bitaw Althea. Wa ka maguna-huna nga mura ra man to nimong papa. Manghod ra man to nako usa ka tuig. Unsa na masulti taon sa mga tao nga ikaw? Batanon namunit og tiguang, kwartahan. Mahug kang cheap ana. Ma, pa, di man to siya kwartahan good. Samot. Usam dito. Sa may trabaho ato. Pangutana pa ni Papa. Ordinary naman to siyang empleyado sa kumpanya niya. Hapit na siya mo retire so pensyonado na ang tato siya. Inosente ko pang tubag nila. Ang akong manghod nga lalaki, wa na sa makagwanta og niapil na po siya. So, kung dito kwartahan si Noy Samuel te, kung sa may mo nagustuhan niya, minyo man ka to, naido ka mga anak, tiguang, kuhan siguro to te, kanang muna gitawag og true love. Ang ako manghod, ang nalapugan sa kong mama kay sigig binuang, bisan og seryoso na kayo ang istoryaan. Bisag unsaon ako pagpasabot ang akong parents nga love ang akong na-feel kang Samuel kay di gid sila mutuo. Nakalitan ra kuno ko. Doon na lang kuno ko'y nakita nga nakapa-amaze na ko atong tawhana pero mawara ko na to kung di na ko makakita niya. Para di namin makita ni Samuel, gidid-an ako nila nga mobalik sa akong trabaho para di na ko makabalik sa mga gipuy-an ni Samuel. Akong itawagan si Samuel nga nasuko ang akong parents unya di na ko pabalikon sa trabaho. Sabtalasan mo mga ginikanan, Althea.
Ayaw pagsukol-sukol nila. Kay bisag kung saod sila pagyapon nimo mga ginikanan. Makasabot ko sa ilang gibati. Kay ako pud na ako'y mga anak. Matod pa ni Samuel nako. Mao gini ako nagustuhan niya. Ang iyang pagkakalmado o masinabtanon. Muna'y unang mga qualities nga nung na-in love ko og taman kang Samuel. Bisan pa sa kadako kayo sa among age gap. Baliktad akong gibuhat sa tambag ni Samuel diri nako. Imbis nga mokalma ko og kuno bugnawon ang sitwasyon, nanginit naman hinuon ko nga sama sa nagdilaab nga kayo. Gikumprontan ako kung mga ginikanan. Nganong di sila makadawat kang Samuel. Kana Althea, kanang batasan nimo karon nga gipakita namo, mao na nakuha nimo sa imong uyab nga tiguang. Wa ka niya tambagi. Nanam ka na siya mga anak. Kung sa iyang buhaton kung iyang mga anak nga babae magpinarihon nimo, malipay ka siya. Mao gyud. Di man kaingon ani sa una, Althea? Siguro kitudluan ka itong imong uyab nga tiguang para magtubag-tubag sa imong mga ginikanan. Matud pa sa akong mama o papa. Di ko makatuo nga ingon adto kahugaw di ay ang mga utok sa akong pamilya. Wa na ba day katungod mahigugma ang gidaran ngadto sa batanon? Wa na ba day katungod nga mahigugma ang separated ug angkan nga ngadto sa mga single? Pagkagabi niya na gisud na ako sa bag ang mga importanteng gamit ug pagkahuman nagsuwat kong mubo nga letter addressed to my parents. Nangay ko sorry nila. Kay puslan man nga di nila madawat si Samuel pues akong i-fight ang among relasyon. In short, nilayas ko sa amo, Papa Joe. Pagkakita ni Samuel nako nga nagdala sa akong mga gamit, nabalaka siya kay masuko ko noon niya og samot ang akong mga ginikanan. Pero sa laing bahin, nalipay siya kay mahal kay ko niya, Papa Joe. Sigurado yung kung pangitawang kasi mga ginikanan, Althea, may pamupauli ka na lang sa inyo ha. Ipadako lang nimo ang gubot sa atong sitwasyon. Sulti pa ni Samuel nako, o mupauli ko sa amo pero dili pa karon. Tubag ko pa niya, unya ako siyang gipapakita og balay nga layo sa syudad. Kanang balay nga di madumduman nila ni Papa ug Mama. Nakoy nahibaw-an nga balay sa probinsya. Ibaligya to nako sa una og barato. Matud pa ni Samuel, unya imong trabaho, pangutana ko pa. Okay raman og mo leave ko. Importante man kaayo. Ikaw akong priority. Tubag pa ni Samuel, Papa Joe. Sumoto ni sakay mig bus or bus si Samuel. Pila ka oras among biyahe unya pag naog na mo kay ngit-ngit na ang palibot. Ni sakay na pud mig habal-habal paingon sa sudunon nga lugar unya ni saka pagyud sa bukid. Mao to'y first time nga nakaadto kog ingon ato kahilit nga lugar. Mga hapit na usa ka oras pud ang dagan sa balhabal. Usa pa nga gipahunong ni Samuel tungod sa usa ka balay nga kahoy pero up and down. Sinangatop pero tabla ang bungbong ug ang sahod. Okay raman pud ang balay. Presentable raman ug kuwang ra sa limpyo ug ayo-ayohon ng ubang parte sama sa naay part sa bungbong nga dunay mga buslot-buslot. Kugihan man kayo si Samuel kay siya ra ang nag-ayo sa tanang bangag sa balay unya siya ra pud ang nagkural sa palibot sa balay gamit ang kawayan ug kahoy. Nagpuyo ming malipayon si Samuel unya human sa 2 ka buwan ni mabdos ko sa among anak. Dili tinuod ang ingon sa akong mga ginikanan nga maglisod na kuno og tisok og binhi si Samuel tungod sa iyang pangidaron. Baskog pa ang leon kay musukol pa og binugnuay sa karnero, Papa Joe. Paspas nga ng labay ang mga adlaw, wa na mobalik si Samuel sa syudad para mo trabaho. Ako na po siyang gisabot kay lagi. Di siya gusto nga biyaan ko. Labi na nga dako na nga akong tiyan ug sa di madugay mga anak nako. Kugihan man pud kayo si Samuel kay mulakaw siya halos kada adlaw. Kay mukuyog sa iyang mga kailang nga mga panday ug mga balay sa mga silingan ug sa silingan namong mga barangay. Kontento rami si Samuel sa mong pagkabutang. Nagpuyo nga simple ug malipayon. Hangtod nga niabot ang adlaw nga gipanganak na nako ang among anak nga babae. Sa adlaw sa bunyag sa among anak naghikay gyud si Samuel kay imbitaron niya ang among mga silingan.
Halos tanan ng mga silingan nga giimbitar ni Samuel nangana sa mua. Sa bukid dili uso ang muhatag og regalo. Pero human sa kaon-kaon unya nag-iyahay na og panguli ang mga bisita. Diya nakit-an si Samuel nga dakong putos nga murag regalo. Nakabantay ka kasi naghatag ani? Pangutana ko pa niya. Ang iyang tubag? Wa po siya kabantay kay nabisi naman siya og pakaon sa mga bisita. Giablihan naman duha ni Samuel ang putos og excited pa kayo ko. Akong nga gitudlo ang putos sa ko ang anak bisan og di pa makasabot. Nakay regalo nak oh. Sulti ko pa sa kong anak nga gikugos og gisayo-sayo samtang si Samuel nag-abli sa regalo. Sa amin man dayon ni. Kisa kay naghatag ani. Matud pa ni Samuel samtang nagikap-hikap unya sigig pa namin sa iyang naong. Ka-creepy sa nang samina, uy, muram nag-antik naman siguro na, kay karaan man kayong naong anak. Matod ko pa. Gisabit ni Samuel ang samin sa mong bungbong. Ang gidakon sa samin kay igor gyud makita ang half body. Nindot man pud bisan og antik nagnaong. Komentaryo pa nako. Mao bitaw, murag sa tan-aw nako, ni bata ko ning samina da. Tubag pa ni Samuel. Nangatog namin ni Samuel niya itong gabiuna og dali ra kayo siya nihago. Kay lapoy man kayo ang lawas sa preparasyon. Siya gud na nag-ihaw tanan manok, unya siya pod ang nagluto. Naluoy ka ni Samuel kay gikapoy gud kayo siya. Kay halos matuk-an na siya sa iyang kusog nga paghagok. Ako gipatakilid si Samuel para di na muhagok kay nahadlok ko. Kay mura naman og di makabalik sa iyang ginhawa. Ginuot na ako ang pikaside, pero dungan sa kong pagtukmon niya, napugwat siya. Unya nakamata. Hain! Hain tong laki diri. Kisay tuyo ito niya. Matod pa ni Samuel nga murag dunay sagol kasuko ang tingog. Gidaman raman ka, uy, kipatakilid at ika kinihago ka. Sulti pa nako niya. Murag nalimungawan, iya kong gitutukan og taman unya gitanaw po niya ang among anak nga natug sa akong tapad. Kinsa na bata? Pangutana pa niya. Di ako nakuyawan. Hoy, Samuel, pagmata di aoy gidaman ka man, si baby bitaw ni, atong anak. Matod ko pa niya og nitindog ko para magkuha og sa kabasong tubig, dayon akong gipainom niya. Ninom raman po siya pagkahuman og nibalik og pagkatug. Pagkabuntag, ako siyang giingnan kabahin siyang damgo or daman sa miyaging gabi ug matod pa niya nga wa ko na siya makainomdom. Nakabantay ko nga murag wa siya sa kondisyon. Murag balisa nga murag naay kaguol, sagol kahadlok or basin sayop lang ko. Basin lapoy lang gyud siya. Basin naglain ang iyahang lawas. Ang gitapion akong part siyang angtang kung init ba dili man pud. So wa ra siya hilante. May pasiguro mo pahaway lang sa kakaron Samuel. Nako pa, pero wa siya mamati. Kaya importante ko no ang iyang trabahoon niya itong adlaw. Usa ka adlaw nga wa sa balay si Samuel na anad na pudmi nga di mag-text-text kay nihit kayo ang signal sa among lugar. Mula ka o pagkaglayo or makatkat pa ka o kahoy, usa ka makasignal. Nandan na ako nga magluto daan sa iyo sa hapon para anytime maabot si Samuel, ready na ang iyang panihapon. Pero nagabian siya uli, mga alas 9 na sa gabi Naabot unya natinga ko kay isog man kayo nga murag dunay kontra. Hain! Hain ang lalaki nga ni Sudre Altea. Ha? Kisang laki ba yung magipasabot? Uy, kami raman dali sa imong anak. Tubag ko pa. Ayaw pa makak. Gabi ko nakabantay. Nakita kong laki diri. Nagtuo siguro ka nga nakatuog na ko. Nagpasuod kag lalaki. Kinsa man to? Uyab? Uyab ni mo? Isog pang singhag niya nako. Dungan sa pag-abli sa mga likod sa pultahan dayon niadto sa kusina. Unya giablihan ang CR kung naabog yung nagtago nga lalaki dito. Ang maayo pa Samuel no mopahuway lang ka kay stress naman kay ikaw sa papangit ng kwarta. Wa may laing tao diri, ako raman diri og si baby. Dali ka unya pahuway dayon. Di patuo raman pud siya nako. Abiganin nako og hubog si Samuel pero di man siya mo inom Papa Joe. Di man pud siya bahong alcohol or wa siya baho nga timaylan nga hubog. Pero iya lihok niya itong taknaa, wala siya hubog ba? Nga nagdanag ba? Nakatug naman po siya niya itong gabi una. Bisan og kapoy ko katiman sa mong anak,
Pero ni mata kog kadlawon kay plano nako nga kamangon si Samuel. Basin kuwang ra siya sa lambing. Sukad ko ng anak, wa na magyud mi makasuway o linapaay ang leon o karnero. Ako na ginahinayan og kamang si Samuel pero naunsa ba nga kusog man kunyang giwakli. Hapit ko matagag sa katri. Hoy Samuel, ako ni uy, nga imong kong gitukmod. Matod ko pa, nga to niya. Pero imbes nga mutubag ni tindog niya ni gawas sa mong balay, dayon na nabako. Akong gisundan si Samuel, unya gipangutana. Dili man ka man nabako sa una. Pangutana ko pa. Mutubako man ko. Niyundang lang ko diyang nagkailata kay ingon man ka nga di ka ganahan og bawo sa sigarilyo. Karon naman pud ni kay laom ko og ginahuna. Ha? Unsa may ginahuna nimo na kay problema? Imong mga anak? Naka-mention man ka na tong wa pagibunyagan si baby nga nangay kwarta imong mga anak. Padad kay nangayo man kag tabang. Pero nasuko na hinuon siya nako Papa Joe. Kabright gud nimo. Murag kinsang sulundon nga anak ni layas man gani ka sa inyo ha. Gibiyaan gid nimo ang mga tawo nga nagpangga nimo sud sa 27 ka tuig. Kay nikuyog ka sa tawo nga nakailaran nimo sud sa unom ka buwan. Murag ko og natuk-an sa iyang pag-insulto nako kay tinuod man. Dako kayo ang akong kalibog Papa Joe. Nganong init kay siya og ulo. Lahi na kaayo siya. Dili na ang Samuel na akong nailhan. Wag yapon ko mo give up. Pagkagabi ni ana dihang nahinanok na ang among anak, akong gitapdan si Samuel unya ng lambing ko niya. Pero lahi na po niyang response. Oro ba buhaton sa babae nga guilty? Dahil karinyo-karinyo sa bana aron ingnon nga way lain? Diyan ako nasinta sa akong nadungog niya, Papa Joe. Noon sa mga kaoy, nikalit lagi kag selos. Nga wa pa dyo kay basihan. Kinsa man sa kunong lalaki nga musud diri. Nga wa man gani ko'y amigo diri ning lugar ha. Isog ko pa, nasulti niya. Ambot lang ni Maltia. Ika rin na kay Bao. Sikrito kag labok. Imong timingon nga mulakaw nako. Usa pa nimo pasudlon ang lalaki diri. Imong timingon nga makatuog nako. Nagtuog ka nga tiguang nako. Wa na ko'y kusog. Nasayop ka. Kaya pa nako mupatay og tao basta padayon kong binuangan. Mao nga samtang makapugong pa ko, hunungan ang magbinuang nako. Nakahila ko sa iyang pagtumutumo na akong istorya, Papa Joe. Dito na ko na-realize nga basin gigabaan ako sa akong mga ginikanan nga nagtuman ko sa akong gusto. Mao ni ang akong naani nga masugamak sa sayop day nga tao. Paglakaw ni Samuel niya na pagkaugma, ganahan na kay ko nga mulayas. Pero asam sa kumupadong, mupauli ko sa amo. Gubot na kay kung nahuna. Parts akong kasing-kasing na willi ko nga biyaan si Samuel. Pero klaro masagod kayo. Siguro, kung unsa dyo ko kagugmaan niya, mao gani nga naabot ko ni lugar nga way nakailan nako. Tungod sa akong paghigugma ngadto kang Samuel. Gikuha na ko akong cellphone nga wanay on-on kay di man magud sad magamit. Kay gawas nga way signal, wa na po ko'y contact. Kay gilabay naman nako ang old SIM para di na ko makontak ang akong family o di sa sila ka-contact nako. Wa madugay, nakadungog ko og mga aw-aw sa iro sa gawas. O pagtambo na ko sa bintana, diya si Samuel nagdaog upat ka iro ng mga askal. Iyang gihigot sa pultahan ang usa ka iro nga isog ra ba kaayo. Ang laing tulo, iya po gagihigot tungod sa muang tulo ka bintana kay adto kuno agi ang maong lalaki. Wa na mulakaw si Samuel, niya nang adlaw. Diya rami sud sa balay, nagmukmuk. Mas maayo, para wa na siya duda, kay naa naman siya sa mua. Pero pagkaligo na ako gikan sa banyo, ako naabtan si Samuel nga nakaistorya sa samin. Katong samin nga regalo, pagbunyag sa among anak. Isog kayo si Samuel nga gitulisok ang samin. Giunsan mo pagsulod ri ha? Nga na mayro? Gipasud ka sa kong asawa? Isog kayo si Samuel samtang nag-istorya siyang kaugalingon. Unsa ba nga ang pananaw niya sa iyang refleksyon sa samin kay laing tao naman hinuon? Samuel, nag-hallucinate naman ka, uy. Wa may laing tao diri, ikaw ram nang nasa samin. Matud ko pa, ngadto niya. Pero ni Samuel kasuko, iyang gisukmag ang samin pero igo ra niliki. Wa ni kagay.
Padayon siyang away sa samin, iyang gitulisok, kay iya kunong patyon ang maong lalaki. Dito na kaingon ko nga naagri something kang Samuel. Nahadlo kay ko kay siga naman kay iyang mga mata. Murag mo lugwa iyang kalimutaw unya gikuha niya ang among gikuha niya ang among anak. Kay ihug kuno niya sa bintana kay di kuno siya ang amahan. Ang akong laki kuno ang amahan sa bata. Gidali na kukuha ang bata ug may na lang kay nailog nako. Naghilak nagtama ng among anak. Grabe na kong kuyawa. Wa na ko masayod ug unsay akong buhaton. Labi na nga nagsige nag-aw-aw ang iro sa silong. May na lang kay nadugay ni kalma si Samuel unya nihigda dayon og nakatug. Gikuha dayon ako ang akong cellphone. Anda ko na akong problema kung kinsa ko o asa ko mangayo og tabang. Kay wa naman ako ma-memorize ang mga numbers nila ni mama og papa or bisan kinsa sa akong pamilya. Pero doon ako hinununaan. Sa tinuod lang, usa ka number gyud ang akong memorize. Ang cell number sa akong ex nga si Eric. Nagdali-dali kog text, nangay kog tabang niya. Ako gihatagan sa akong exact nga address. Dayon akong gisend ug sa akong kalipay na send ang akong text. Nang hinaot ko nga sakto lang unta ang number ug nag-ampo pug ko nga unta tabangan ko ni Eric. Pagkaugma, nagagrabe ang kondisyon ni Samuel. Kay pambuko na niya among mga baso kay nakitaan ko niya sa glass ang naong sa maong lalaki. Samuel, dili naman na normal. Tana, mga tutag syudad, magpadoktor ta. Matod ko pa niya, pero ni samot ra siya og kasuko nako. Kay ginganlan pa kuno nako siya og buang, nga ako raman ang nagbinuang sa amuang relasyon daw. Duha ka adlaw ang nilabay usa ka tawong niabot sa amuha. Si Eric, ako nakitaan sa gawas nga giusik og taman sa mga iro. Gitanaw na ko si Samuel nakatug sa kahubog kay gikan ni inom. Nang hagis unya nakatug. Gipunit na ko ang anak nga sige na lang og kakuyawan kung dunay mukagay. Kada panghagis ni Samuel. Naginahinay ko sa ko ang mga lakang paingon sa pultahan pero ang iro isog kayo og sig-usig. Pagawas na ko sa pultahan, giaksyonan kog dasmag sa iro kay naara lagi sa tungod sa among pultahan. Nahadlo kay ko nga mapakan mi sa akong anak. May na lang kay dali nga nakabira si Eric sa kamot pero siya mo'y naabtan og paak sa iro. Isog kay iro. Wa buhi ang tiil ni Eric ug may na lang kay daytaw nga nitabang namo. Ang among silingan nga nagdala og bunal. Iyang giaksyonan og bunal ang iro mao nga nabuhian si Eric. Nahadlok na kay ko niya tungtungura kay nakamata si Samuel. At tumutago sa mong balay Altea. Matud pa sa among silingan. Nakahibaw na dahil siya sa nitabo namo ni Samuel pero naghilom-hilom ra siya kaya di siya gusto nga manghilabot. Igo gyud mi nakasaka sa balay sa mong silingan ni gawa si Samuel unya nagbadas-badas og pangita namo. Nagpasalamat ko sa mong silingan sa iyang tabang. Siya mo'y nagtawag og habal-habal para mao'y masakyan namo pag-iskapo. Dako na kong pasalamat kay nakasakay na mi habal-habal paingon sa highway kundi adto moagi ang bus paingon sa syudad. Diyan nakasakay na mi og bus tulo kami ni Eric ug akong anak nakahilak og taman. Nagpasalamat ko ni Eric. Nakailan na baya ka nako Althea? Nga always ready ko basta nakinahanglan ka nako. Just one call away ra gyud ko nimo. Ayo naghilak kay safe na mo sa imong anak. Di na to karte ang buang diri sa syudad. Matud pa ni Eric nako. Gihatod ko ni Eric sa mong balay. Grabe ang kahadlok samtang nagpadumig sud sa among balay kay sigurado nga kasab-an ko. Pero nga akong ginikanan Papa Joe, gidawat ko nila. So ay daghang pangutana. Ni-suggest akong papa nga adto na lang ko magstay sa akong tita kay nakatultul ra ba si Samuel sa among balay. Ug tuod man wa masayop ang akong papa kay after 3 days niabot ko no si Samuel sa among balay. Naghilak samtang nangayo og pasaylo. Napa siya gisulti sa akong parents nga di kuno to siya. Tungod kuno to sa regalo nga sa amin nga maoy nagsige guhunghong niya og dautan. Gipasangin lang pa niya ang sa amin kay murag duna kunoy ni gahom nga makapausab sa iyang batasan. Ni-action og tuo ang akong papa kay mao masab ang akong nabantayan nga nausab siya diyang pagkahuman sa bunyag sa among anak. Human niya naablihan ang regalo sa samin, mao to'y nahitabo. Pero sa laing bahin ni Santop sa kunahuna nga ang nakita ni Samuel sa samin kay iyang kaugalingong refleksyon sa iyang kinaiya. What if katong maong samin dili to dautan? Base ng tao mao'y dautan.
Masin pinaagi sa amin mo gawas ang tinuod nga refleksyon sa iyang pagkatao kung unsa gyud siya. Wa biya ko makaila kayo niya kay 6 months rami nga nagkauyab. Nakigtipon dayon ko niya. Pinaagi sa amin ni gawas ang refleksyon sa iyang pagkasiya. Ang iyang batasan, ang iyang kinaiya. Kay matud pa sa kung papa na ay nakabalita niya nga ang asawa ni Samuel kulatado pud kuno sa una. Mo'y rason nga nagbuwag sila. Papa Joe, gipada ko ni maong istorya para ma-share nako ang akong kaagi sa kamot ni Samuel. Daghang kay ko nakatunan sa kong experience niya. Nga bisan og 27 na ang imong edad, feeling nimo dako na ka, independent ug kaya nimo nga buhaton ang tanan, pero dili pa diay. Kinahanglan pa diay ka nga maminaw kag tambag, labi na sa imong mga ginikanan. Dili angay nga mudit og hasmag sa katawo, abi kay nagpakita kinig kaayo diha kanimo. It will take time nga makita nimo ang tinuod nga refleksyon sa usa ka tawo. Daghang salamat sa imong pagbasa. Imong magtatampo, Althea. Sa bawat liham na aking sinulat, puno ng lungkot, saya at pangarap. Sa radyo mong tahanan ng kwento, Papa Joe, ikaw ang aming kakampi sa mundo. May luhang pumapatak, may ngiting bumabalik sa tinig mong kay lambing. Kami iyong pinapahid. O dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May may iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. May luhang pumapatak, may ngiting bumabalik sa tinig mong kay lambing. Kami iyong pinapahid. O dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. Sa alon ng radyo, tinig mong gabay, nagbibigay pag-asa sa bawat buhay. Kahit saan man kami dalhin ng mundo, ikaw ang kaibigang laging nandyan, Papa Joe. Oh dear Papa Joe, aming kaibigan, salamat
Salamat sa kwento mong walang katapusan.